nahandoy sa pag-abot sa Ginoo. Daigang Ginoo kay siya maayo, awit niyang atong Dios kay siya mahigugmaon. Angay gayo lang pagdaig kaniya, ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem, iyang ipundok ang nagkatibulag sa Israel. Ulahan ang tanan nga nangahandoy sa pag-abot sa Ginoo. Ayo ang masulupon, iyang gipulong ang ilang mga samad. Siya ang nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilahang ngalan. Ulahan ang tanan nga nangahandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa hagahom. Sa iyang kinadman walay kinutuban, ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan.